Sakyanan sa gipatay nga iladong voice coach sa Sugbo nga si Jay Unchuan gipaubos sa forensic examination. Tulo ka mga motibo sa krimen gisubay na karon sa kapulisan. Ano ang report ni Femery Dumabo? Usa sa gisubay sa Police Regional Office 7 nga ang pagpatay kang Joel Jude Unchuan o Coach Jay gihimo sulod mismo sa sakyanan niini nga na-recover dito sa Barangay Yati, lungsod sa Liloan nitong Enero 1. Matod sa tigpamaba sa Pero 7, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga sa pagkakaron aduna slay tulo ka motibo nga gisubay sa pagpatay kang Unchuan sama na lang sa tulis. Human matod pa nawala ang di mumino sa 30,000 pesos nga kwarta nga gibutang sa pouch sud sa sakyanan. Si Unchuan napalgang patay niadtong Sabado sa buntag, December 30, 2023, dito sa Sitio Ilaya, Bukirang Barangay sa Inayagan, City of Naga. Lakip sa gisubay karon sa kapulisan ang kuha sa dashcam o GPS nga nakuha diya sa na-recover nga sakyanan sa biktima. The vehicle was subjected to forensic exam para makuha kung naatay makuha dito ng mga fingerprints and other pieces of evidence. Also, the dashcam of the vehicle was submitted also for forensic examination in order that makita nato kung unsay iyang mga ruta sa vehicle before and after the incident. Pipila ka mga gamit usab sa biktima ang na-recover sud sa sakyanan. Dugang ni Pilari nga dako ang posibilidad nga ang mga sospek sa krimen kailara sa biktima o naanay komunikasyon sa wala pa kini napalgan sa City of Naga ang biktima. Nasubay na usab sa kapulisan ng mga dapit nga gituan sa sakyanan sa biktima sa wala pa kini napalgan nga patay. Nagpadayon ang backtracking sa mga investigador sa mga CCTV camera aron masuta kung asa ni sakay ang sospek o di baka ang biktima. What I can tell you is from Cebu City, Middle Hills, ningadto sa Lapu-Lapu, balik siya og Mabolo, then ningadto siya og Mandaue, then ningadto siya ang sakyanan ningadto og Naga. Kana ginatan-aw pa na karon og diing dapita na meet niya ang suspect. No, that is why tedious ang atong backtracking sa CCTV. The cell phone, which was also recovered, and we have subjected it to forensic examination. Kay atong makita na taas kay posibilidad nga ang atong mga suspect or suspects kaila sa victim. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.